Nakauli na sa ilang Pinoyanan sa lungsod sa Cebu nga si Bibi Asher Ansaldo. Kadtong batang masuso pa lang nga dunay sakit nga sepsis. Kini ang gipaybaw sa inahan niini nga si Jocelyn atol sa iyang pagbisita sa Sibyaanan Brigada News FM Cebu. Matod ni Jocelyn, mitunga siya sa brigada aron pagtuman sa iyang saad. Ang personal nga pagpasalamat sa brigada, labi na sa tahanan, ug ang suking tigpaminawan nga mitunol sa kinasing-kasing nga tabang. Kun kahinumduman, ang inahan nangayog tabang niadtong Disyembre 10, 2024 tungod sa sakit sa iyang anak nga sepsis kun ang kagaw may infection sa dugo. Sa usa pa lang kabuan niya nga anak nga mao si Bibi Asher. Subay nini ang nahipos nga tabang nabayran ang dakong kantidad sa hospital bill ug sa miaging Enero 7 na discharge sa hospital ug nakapauli sa lungsod sa Cebu nga. Yung taong mga taga-brigada, ang waltanan party list sa katong mga tao nga ni offer silang pansalamat sa din taong kaayo, tungod din nyo kay nakasuga ko din taong sa challenge nga nakuha sa kong anak. Salamat sa din taong kaayo ninyo. Ngayon, pasalamat sa tanan, sa mga admin diri, sa nila Sir Arnel, ng Caroline, sa tanang taong entertainment, sa mga tanang taong ni hatag o kanang offer yun para sa akong anak. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan, 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.